back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salah ba? Lagi si Abay-Abi. Diha magkaon-kaon ay. Hala, naging singisi. Nagkaon-kaon quick-quick. Ingon ka, Abay. Milakaw. Naram lagi na diha. O, kisa ba ng lalaking iyang kauban? Lo! Iya lagi ng giungitan ng quick-quick. Andy? Andy, asa ka? Ayaw ka na ang sasakinan. Andy! Akong dolan sila si Abi. Lo! Bay! Oh, kaon ka quick-quick, bay? No. Just stay, please. Oh. Sige. Thank you. O niya, adto na ta. Miingon ba ko? Febs? Febs, asa man ka? Manaog, obviously. Lakaw na mo, biya na mo. Mapabili lang ko uban nila. What? Sugang huwag dagway itong mayana. Mura manungugubat. Oo niya. Oo, saman, ma'am din na. Tananoy, dili na to ko po na itong lakaw kay nakuwang natang. Kung gusto niyang magpabilin din, dili ta mamukos. Ikaw, Marcelino, basta kanahansap kang manaog. Ha? Salba ko, tali ko, oy. Uban ka ninyo. Noy, larga na. Oo, ma'am. Di ba? Gusto ko sa kong giingon. Lami din niya, barato pag yun. Yeah, gusto ka. Oh, wait. Ha? Ansa man? May sauce sa kilid sa imong ngabil. Ako na tapuhan. Thank you. Hoy, imong gitilapan imong tudlo nga imong gigamit pagtapos sa kilid sa kong ngabil. Ano, Gon? Doon na mo kayo sa imong ngabil. Unsa? Ginahansap ko quick. Can I also have one? Fabi? Phoebe? Fabs, di lagi ka. Ali mga unta. Pero, dili ba nga, dili man kamukhaon og ingon ini, kay matod pa nimo hugaw. Tingalig dili safe. Kay ni ara man dapin sa karsada, abog. I can change my mind. Can't I? Of course, Fabs. Ali, sige, dali mga unta. Ganong di mo ni Bayana. Which one do you like, Jeric? Iyang gitilawan ang tanan. Usa-usaan ang tanan. Okay. Ganahansa ko mo tilawan ang tanan. Where's the Jeric? Here. Pawama ko. Kinanala akong gamiton aron makasave. Oh, Kanasa ka lang nakatunog tipid, ha, Fabs? Now lang. Fabi, ngano? Ngano ka? It's what? It's so spicy. Ikaw man sa di magdiretso nga mo may pagkuha ni mo gikan sa kaha. Gituslob ni mo sang pagyud. Why didn't you tell me? Yun na dili ko mukhaon naghalang baya. Hala, sorry. Nilahos ramang kaghungit. Good. It's so spicy. So spicy. Jeric. ha? Sige Imo ko hungitan? No. Tayo, Bekar. Inat ka nga akong baog ahang pagkakayo. Usa? What's that? Buko Diyos. Huwag kang kaila. Imna arumawa ng kainit o kahang. Dili lang ni mo tayo, Pon. Sa mga bata kay tayhupon kung mainitan. Sige na, Fabs. Ina na. Lami na. Sakto ras katam ison. Suki na mo ni Andy ingon man ni Marcelino dinhi. Limpyo ng ilang tinda dinhi. Fine. Halang paghihapon. Oh my God. Kadugay ba mawa sa kang?
glass of juice pa? Nang, usapan nang, palihog. Ano bitong miapas pa din eh. Febs, dara, Silalang! Oh my gosh! Ay, na ako na si magkapawain ni Kang. Kung sa man ka na, buhata na. Aron mahuman ka na. A kiss from you would do. Usa. Sige na. Kiss me, Jerry. Ano mawa ang kahang sa kong baba. Natripan jud kag binuang ni Febby. I am not. Serious ako. It's so halang ka ha. O, dili makuha sa juice lang. Kiss kaya tambal ini ba? Febs, Bahala ka. Di ka si Abi, aron akong hagkan. Hadi ay. Kinala pa na yung mamahimo kong Abigail? Aron imo lang kong hagkan pag-usap? Pag-usap? Yeah. Dali na, Abigail. Mga tunod sa dapit nga himong gingon. Dali na. Jerry, kaniyot lang. Kaniyot lang, si Febby. Pasunda siya kung ganahan siya. Pero mas labing maayo kung mo pauli na lang siya. Kiwa si labot inilakawa. And you really think nga matandog ko sa imong giingon nga kinahanglan pa kong mamahimong Abigail aron hagkan ko nimo? Ha? Kung makaingon ka anak karon ha? Murag wa ta magbuhat og butang nga labaw pa sa hawk. Shit! Kipiyaan ra jud ko nila. Nagpalingi na ko din si Abi. Ali, sunod na mo. Dali. Yeah, kami! Dili mahita pong magpa-left behind ko ni mo, Abigail. Oh, unsa ka lang ba? Kanang imong gipang sulob? Gikan ka na namo ni Dana. Sponsor me sa halos tanan nimong gamit. Among mga piya. And now, you're about to pick something nga dili pa nako mabiya. Huh? O dili mahitabong mamahimong piya si Jeric. He is mine. O dili mahimong ma-fall ka usab niya sama nako. Gosh! Mo na inyong iaw imong giingon niya inyong anhion o ba ni Jeric? Unsa man ni dinhi? Uy! Kaew ko dinhi. Kalang si... katagan pang langaw. Ay, ew. Mamilit sa ko si Dina ang baho ini for sure. Nag-usap ito din yung dapita. Walang kamaanad mo anig merkado. Mo niyang among kumprahanan dinhi. Kita ka ng mga isda? Awa, tanawa. Pakitunta mo kung unsay labas ha. Noy, tagpila ning katambak. 350 ang kilo na eh. Wanay hangyo ani Noy? Kerong isda dayoy. Ana, pila may imo? Tanaw na to. Pila. Pakitasa ko Noy ha. Oh, Jerry, tanawa. Febs, mo ni ilhanan kung labas pang isda. Prisko pa kay kitsurang hasang, di palagom. O kung gusto kit ka nga makasiguro nga dili ni coloring, mahimong imo ning kuuton og sama ini sa imong kumingking. Kana ba? Unya, ikaw man imo simuton. Pareha ani ba? Pareha ani. Ew! Girl, that's so langsy! Oh, Jerry, dili ko ganahan din eh. Let's go na away from here. May mo ba, Phoebe? Di ka masuksok sa kuluyo? Feb, sige na. Unsaon na lang kung maminyo na ka. Unsaon nimo sa pagpili ang isda ang imong paliton alang sa imuhang pamilya. I will have a katabang to buy for us. Dili mo gud nimo mahimong isalik ang tanan sa katabang. Gusto si Abi. Ito na ang gusto nako sa kababay. Pangbahay gyud. Kay bawo sa tanan nga buhaton sa bahay. Makahibaw nga mo atiman. Nakasiguro ka nga dili ka gyud pasagdan. Me? I know how to take care of you. Saan ka mo pag-atiman? Kung ultimo ang pagpangumpras merkado, dili ka gani makamimo. Dili ka makamaong manluto. Wa kay kahibawan sa party sa bahay. I will learn kung di kinahanglan. Alang nimo. I can make everything possible alang nimo, Cherry. No need. I don't want you to do it for me, Phoebe. May babae na ko nga nagustuhan. Nga buot kong mao'y mubuhat nini alang nako og sa umaabot kong pamilya.
Nga ni mong gikupta ni mga kong kamot, Sharik. Because I mean you, Abby. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!